Oh, kada. Oh, ganyan na. No. Okay. Hoy, bawal ka mo. Gi. Gi ka na, hapit na, Gi. Sige. Ay, balik. Balik na ito rin. Balik na. Gi, hapit na. Gi, tara. Sige. Kasi maabot na sa ng hapon. Ito na sa baba. Ilman, uy. Medyo. Gi, matapos. Gi, macamba lagi ko, day. Kana, Gi. Sige. Sama sa baba. Kunin ka, bayad lang ka daw. Sama sa baba. Oh, Gi, anak-anak ka na. Maigo na, Gi. Okay, dugit kita mo man dito. May padihaw. Oh, sige, ari ang final na prayer ha. Wah, maigo. Tara, igo na. Gi. Tara. Disura. Go, Bibiana. Go, Bibiana. Go ka na, Bibiana ka na. Gi. Kana, oy, naigo na. Sige. Go, Bibiana. Oh, hapit na. Di hapit na, tara. Ayo, pagawa. Ayo, tara, dia. Gi, di lagi na. Ay, hapit na. Kana. Dugay ka maigoy. Allah. Gi. Kana, igo na, oh. Go, Nay. Gi, hapit na. Go, Nay. Gi ka na, Gi. Ano na to, eh. Nenaya lang. Dugaya tao, no? Lisura po doy. Lisod kayo, nanay. Lisod na kayo. Siya nga, bahala ng talong. Go, Nay. Gi. Palap yun ang talong. Oy, pala na, hapit na. Gi kamay lagwang. Go, Bibi. Have a chance.